10 feet. Mao kini ang tabay diri sa barangay Tuong kung nganong nahimugso ang barangay nga pangalan nga Tuong. Kining mao nga tabay, pila na ka mga dekada ang naglabay, hangtod karon ana gyapon. Makita ninyo ang nga mao nga tabay nga lawom nga bahin o kun diin grabe kalawom o napabiling gyapon ang iyang katin-aw sa tubig. Diri dapita sa bukirang barangay sa Dakbay, Sugbo, ang barangay Tuong nga kun diin gipangan sa barangay Tuong, mao day kini ang tabay nga ilang giingon. Amo kini ginaog diri para makita ug masuta kung na unsa gid ay ang sinugdanan sa pangan nga barangay o Tuong o nga barangay kan karon diri sa bukirang barangay.